Hello mga ka-listeners, mayong hapon o mag-intro vlog sa part part 7 na to sa Nanay Rosa mga ka-listeners, no? Nya magbasa ko dito sa inyong comment pero di tanto mo taas nga tong vlog, no? Ang una si Marisres, no? Salamat Sir John, makahilak tani dramaha dol God bless you amping sir with heart o emoji nga nagpahiyom. Salamat kay Marisres, no? Pero may kuatang imo mga drama Sir John from Saudi Arabia, no? With flag o heart. Heart ka ng sign of prayer, no? Salamat Marisres, no? Diya sa Saudi Arabia, no? Salamat kasi mong makanunayong pagpaminaw, no? Nya si Lingal Habman. Hello Sir Idol. Thank you kayo sa sumpay. Hulat di ko anip amping kanunay sir. Salamat kay Lingal Habman, no? Di ikaw po amping sa, no? Salamat kayo sa muhang pagpaminaw aning Nanay Rosa, no? Og si Annalyn Samson, salamat yan sumpay Idol. God bless you. God bless you nimo always with ni Maka Heart. Salamat kay Annalyn Samson, no, sa imuhang makanunayong pagsunod ug pagkuminaw, no. Si Lisa Amper, salamat ya sa aning sumpay listening from Amping Perme Idol with heart. Murag kulangag sumpay ni listening from, no. Amping Perme Idol. Salamat kayo Lisa Amper, no, sa imuhang makanunay pagpaminaw. Na si Miss Rinrin Castor kanay sa story oy. Sada kayong ending na agid makuha nga moral lesson, no. Salamat Miss Rinrin Castor, no. Nya si Mias Ludi may adlaw Idol mangutana ko na lagi man na ko basa ni sinagi day. Natubag naman ako ni sinagi, no. Salamat kay Mias Ludi, no. Nya si Shinin Waluhan, salamat Idol from Pablo from Davao City. Salamat kayo, no. Pablo from Davao City. Shinay Waluhan, imuhangan sa YouTube. Leonard Gonzales, mura man si Will. Nabasa na gudin ako ni nabalik na ko, no. Salamat Leonard Gonzales, no, sa imong pagpaminaw aning gibalik ko tungod nimo. Anya si Ludi Mejias. Mao na nila, di na ako basahon. Salamat kay Ludi Mejias, no. Di na ako basahon kay niingon maka. Di na ako basahon, no. Salamat, no, sa imuhang pagpaybalo. Yan na, comment po niya si Kuan Charlie Borda, no. Salamat sa pag-comment. Di na ako basahon yung comment, no, kay related mina sa mga ito speakers nga naminaw ba sa ari mga ayo sa kuwag comment, comment sumpay, no. Di na ako basahon, no. Salamat sa inyong pagpaminaw. Si Marisres, salamat Sir John sa pag-upload sa part 6. Mo jud mingaw jud dire Sir John kay mugawas lang kung maglabay basura labaw pa sa Pinireso Sir John OFW. Magid salamat kay Marisres, no, sa imong pagpaminaw, no. Diya amping dia sa laing nasod, no. Si Annalyn Samson magsakit jud akong dughan ning dramaha oy. Magid, no. Makakuan gyud ni Annalyn Samson makasubo gyud, no, kay luoy kay mga bata ba. Sila Lingal Habman ay hulat jud ko ani sir. Thank you kayo Idol with Lima Card. Salamat po kay Lingal Habman, no, sa imong kanunay pagpaabot aning Nanay Rosa. Anya part 6 na giteron. Part 7 eh. Salamat you, no. Si RG Tantoy, salamat Idol sa pa yan RG Tantoy, no. Salamat po sa makanunayong pagpaminaw niya. Si Lini Omega. Nindot siya kaso final na lang. Sige lang po na to ni balik ning buwak na salamin, no. Balik na sa part gikan sa part 1, no, sinugdanan. Pareha ni Nanay Rosa gud na daghan mang nangita sa sinugdanan ba di ato lang gibalik, no. Moto mauban na tingala kay nanay may katapusang sumpay, no. Pero aron masamtan gyud akong ipagbigyan ng mga ning comment, no, atong gibalik sa sinugdanan. Salamat kay Lini Omega, no. Di asa ka ang uban ani nga episode ani wala sa playlist. Sige lang po nato ning sumpayan ning buak na salamin, no. Atong ibalik sa sinugdanan. Si Dario Shiga, pagkalawgawa na minaw sa sorting di manlasa, no. Yeah. Jomar Mortel oy. Sa akin Idol pag humihinga ako may natunog din pero bago pa lang mga 5 days pa lang check up na dito, no, palimpyo siya, no, sa iinti, no, kay basig buling na, no, para sa kuha ba. Sa maog resulta og ugong sa tinga kay naay buling yan. Si Bibing de la Cruz, sir, kay drama nga nag-title og Yamiran ko ang inyong
kamatayon sa One Radio. Wala ko na, no? Wala ko aning drama, pero try na kong subay, no? Try na kong subay, Bibing de la Cruz, no? Di lang ko musaad, no? Salamat sa imong pagpaminaw aning Nanay Rosa, no? Si Charlie Bordan tol palihog ko upload sang drama nga sinulat ni Bibi Parida Salgado, bituon tagak sa yuta. Muna dol, bituon natagak sa yuta. Wala ko anang drama habe. Charlie Bordan, pasensya kay murag wa gyud ko ana, no? Di kay murag wa gyud. Salamat Charlie Bordan, no? Sa imong komento, pero wala na ko pangita kasi dai. Di lang ko musaad kay di man ko ka sure kung naa ba. Kay dugay naman ang drama, nakinumdum mo na dugay na ang drama. Murag 2000 di ba na 2015 or nalimot ko 15 ba na siya? Sorry ka nalimot na ko. Murag dugay-dugay na gina. Ang drama 18 ba ka to? Wala sa Charlie Bordan, di lang dyan ko mo promise nga maka-upload ko ng imong request, no? Nya dito maglangan, no? Kay nalangan na kita, no? Paminawan niyo ang part 7 sa Nanay Rosa. When I talk to you, I know you listen. And when O karon mga kasama niya ang sumpay natong suilanon, Nanay Rosa. in your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. Andam na alang ugma. Ang para sa tugasal? Dili ba mingon man ko nga dadalakip ang imong dadunon alang sa atong honeymoon kay human sa kasal mularga kitag lahos? Kapito na lang nato. Nawa mangkod sa ako. Shit! Kadanghag ba nimo? Hey! Fine. It's okay. We will just buy everything that you need sa dili pa kita mo biya ugma paingon sa airport. Hey! I said it's okay now. Basta ayaw na pagpanghupaw. Okay? Come. Give me a kiss. Pagkabuang. Saan na ay mo lasyo? Okay. Taon gani? Ay mani ay. Ano mo okay ko niyo kung gibasa bang balita. Okay, unsa man na? Be pabasa ako be. Ay sagot. Basa pa ko. Man ka? Maminyo na gud ko na siya. Maluoy lang tas babae da. Kisa lagi na oy. Sa man kailan na nimo? Oo. May asman niya eh. Niya say ko ano. Ngano lagi na unsa na imong gibasa? Ay di man good kaila ginako ni kaila ba. Si Busi man gud eh. Magminyo na kuno. Magminyo na og karon ang ilang kasal karon. Oh. Mao ba di ay? Unya nahibaw na yang pangasawonon nga kolektado sa sindikato ng iyang mabana. Labi siguro. Ngilad sa batasan ng iyang pangasawonon. Ambot siyang. Ambot lang. Pero, usaray ka siguro ko. Luoy ang mga babae. Kung wala pa sa makaila, singpit, di busay, mapurpid na pagkaluoy. Aber ko patanawar ko na. Patanawar ko sa naon babayan na be. Oh, saan ka? Huwag kay batasan, maglabni man ka. Time sa. Unsa ka page ba oy? May Sasay na. ay, unsa man ka oy? Labni man imong balik. O pagil ko kita sa naon sa babae. Be. Ang bisa ba? Sus. Baya, wag yapon ka makaila. Kuya Tanaw Lusyo, po. gitawag ka ni Kanor. Oy, siya ang paduula dire. May tuyo man ka siya. Importante ko na kuya, ikipaduulon dito. Okay, unsa man day ko no? Ay, kanay mo baya, Rosa. Sagdi na lang. Ako na lang doon. Siya ang miduol siyang tao. Milagro. Erita, dear. Uy. Baya, mabasandig tas bumbong. Sabi na niya, ako'y kasibugan pa. Sa bumbong, wala lagi kasibugan pa. Ida, uy, ano Siya sa tawag ka? ka. Uy,
May makakita na ito na naman yung Rosa. Na, Asa diri na ka ba? sa among kwarto ni Kanor. Diri pa, diri Oh, ka. uy. Uy, manglayog ka manggod. Miss na ko. Baya, ikaw yun, ikahat yun mo eh. Oh. Hindi mo kita ka din ka na adlaw. Anya, nagdugit na kada adlaw nga wa man. Ay, duot pa. Iduot. Iduot pa. Iduot sa bunggo nga may kasibugan pa. Para tayo nag-alto bindigo. Iduot pa ba? Litsihan mo eh. Ako saan isang ko na maghangin eh. Ganahan ko ka ng malapos. Mula po. Hatoy. Sprikitik yang dako. Dinin kita pingon akong piso nga miligid ba? May perti akong tago-tago ato. Ligid pa yun. Buang ay. Ha! Noro ay. Biyak kayong sukmagong Rizal. Sinaw na ikaw sayang sa adlaw. Liyo agligira na. Naray. Uy. Gana. Utsa man ron. Sprikitik. Oh, shit. More? Hala. Sprikitik. Ibaw mo ko aron. Hala. Binastos man ron. Liliwan ako, bi. Ha? Ani ko lili sa gingi, bi. Pinagunsan sila si Nicanor si ate. Hoy, nakunsa ka diya? La, Nicanor, naalagi ka. Ikaw, naamgani ka. Nakunsa ka diya? Sabay mo gililay diya sa among portahan, ha? Ha? Sprikitik. Kadungog tingog ni ate sweet nga mi. Maragiring gilaykit. Nga tingod siya sa laki. Mingon man ang laki. Kini mo imong gusto. Ang laki. Unsa? Lagi. Nga Ah, naalagi ka din eh. Kinsa man day ka ba ni ate sweet sa sunoy? ambot lang. Ako mo imong pangutan-on nga nagkatubang man ta. Bib, pawa diya. Ay, pagbabagay ako. Ablihan ni portahan. So ka ba? Sige, awak ko. Ikaw na dito. So pa man ka rin. Magunsa pa man ka. Mangusyoso. Unsa? Tangkugoon tayo noon kabata ka. Kabata pa na mo. Mamuso na ka. Timanggod. Ingon ka, mamuso ka. Mo din lili ka rin sa portahan. Wa man kumingon nga mamusugod. Upaw ka lang. Mangusyoso. Parehas sila na. Parehas. Lai manggod. Ay, pao, ano diha, kay ablihan na ako, kalit ng portahan. Tawa! May tingog sa gawas. Nay niliso. May miliso sa siraduras pultahan. Pasagdiin na, gilak na ako. Di na maapli. Padayon di nga, kay hapit na ko. Ayaw ko bitin na. Padayon. May nagtaroy na naman. Biskot, gilak sa sod. Gilak. Tuktok ka, Noy. Tuto, kay kung suguan kay bata kayo niya, tiguang na ko, sugo ka. Mao di ay. Usay mo di. Mao di nga may laing kauban nga batanon si Ate Sweet ya sa sud. Ha? Tiguang mo pa. Uy, unsa? Animal ni bata, tiguang na bagugugot. Bida sakit ni panag sa akong tuhod, pero lingkon ba ko Bida, idadray matiguang na ko. Ay, nibaw na ko 15 kauban ni Sweet di sa sud. Magkalagot. Maglagot ko, terkuto, markus lagot. Huwag ko mahimo. Kay, sa sugod pa lang naibaw na ko tinuod. Si Busing Lucio may ang gusto dili ako. Hey! Di kinunta mo ba si Sweet gini sa sugbo kung huwag pa siya may baw nga. Maduol siya ni Busing Lucio. Animal. Gwapo siya. Ug gwapuhon ra ko. Ingon akong mama. Hoy! Sprikitik! Palitan niyo. Diyan man na, Akong piso. Palitag dos. nayabag ka? Sige!
na ako'y sikreto nga insulti ni mo. Kung imong palito ng 50. Tapos? Buang ka? Sprikiti kang dako. 50 pesos. Mahala ka na, Banugoy. Lupad pa lang ka. Dili ko interesado sa imong sekreto. Diya ka na. Lupad ganahan ka. Kikit. Ano ang sundog ko da. Lupad yung tuulong ko niya. Manggaw dito, hana. Bisan alang ni Nanay Rosa, dili ka. Unsa? Balik mo kaagi. Unsa king ano? Unsa may sekreto? Ha? Banog? Unsa? Bahala ka. Hoy, nilupad ka rin. Manog! Balik na rin, Manog! Manog! Ano sabay? Hindi malalak ko ka rin. Ano ba kayo buti niya ipasabot? Bahala siya eh. Kaila ko anong bata But-buton kayo na. Aron lang ang makakwarta. This is it, Jenny, anak. Mamahimok ka na yung hingpit kakapahin sa among kinabuhi. Ma, don't cry. My God. I know emotional ka, but it's all natural. Ikot yun di ana ang bation sa kaslunon inigdayo na naging paso sa altar. Hinumdumi lang kanunay nga ikaw ang labing maanyag ka babae karon dinhi. Ug ikaw ang mahal ni Paulo. Biyaan na ka ha. Muadto na ko sa kong pwesto. It's about to start, iya. Mwah! Ginoo ko. May sugod na paso pa ingon sa altar mga nandang. May sumot ako kunog gawin ko to. Not sure if you just go ahead. Gusto ko mudagan pa tayo. I've got some nerve. Ni anak ini. I couldn't be. Diyos ko, ikaw na mahibaw na. Itugyan ko ni mo. I'm the one. Paul, nawag ko na sa'yo. Ning akong pagpakikminyo ni Paul. Nawag Paul sa Ginoo. Diyos ko. Diyos ko. Hindi ko gusto mo pa sa pahingan sa mong altar. Nasa inuwag ko. This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. I'm so nervous. Ipaso na ang mga abay. Huwag mong lugwa na akong kasing-kasing sa akong dugan. Shit! Ingon din pati ko sa kasun. Damit! Ay, mas kinupaan pa ko kaysa pagpangampan niya. My heart beating 30 times. My goodness. Here she comes. Namadagdan suot ka ng apay. Si Jenny na ang sunod na mupaso. My God, she looks so beautiful. Sukihap ka na. Siyang kumayo ka ng imong tanami. Nanuwa pa man siya mulakaw pa inong diri sa altar. Ganong nagbalog pa maghapon siya sa kanghaan sa simbahan. Oh, no. Come on, Jenny. Come on. Walk. Walk now, Jenny. Walk. Madam, nagpaabot na ni mo imong groom. Madam, uy. Tanawa ragod. Murag miyon mo nagsugod ang kaspa ni Mir nga nagtanaw ni mo din nila. Ikaw na, dam. Di. Diyos ko. Ay. Misugo naglakaw si Madam Guada pa ingon din ni. Da, uy. Saan naman ni, uy. Ayaw doon pag-run away bride, ma'am, ha? Nakaw na taon, mamaluoy ka. Patay kong isip organizer ini. Basig di ko mabayarang mayor. Mapagan akong negosyo.
Sige na, tanawa. Tanaw naman tanang tao ni mo, mga bisita. Sige na, ma'am. Lakaw na, please. Let's see. Nagsige nagpangigham ang pari. Animal. Ganong pa man mo paso si Ginny. Shit. Nauwaw na kong sugod. Nagsige nagtabi ang mga tao. No. Don't you dare run away from me, Ginny. Shit. Bilakaw na siyang sugod pa yung diri sa altar. May pahiyot na siya. May tanaw na siya diri ako. My God! She's so beautiful. Ang hayang kay siya sa iyang gisunod ng Buddha. Mura siyang Diyosa nga naglakaw. And now I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Our first couple kiss. Kadaghan sa mga bisita. Ganiya pang nagsigi katubang si Paulo sa iyang mga bisita. Ikapoy na kayo ko. Anak, Ma, tired already? gamay. Just savor the moment, anak. Daghan kayo si mga bisita. Pingon ka di ada kung politiko ka. Well, anyway, nikaon ka na, ha? Ikaon ka kaganina, nang luspad ka. Gamay. Eat. Ma, may mo bang muna na kung adto sa among kwarto? Sakit naman ko ng akong tiil, ma. Wa ko maanad og musulong mga sapatos nga dunay tikod. Taas na kaayo ni ug kapoy sa BTS na. That's natural. Busy pa man gud kaayo si Paulo. O ganiha pa ko nagibiyaan diri sa among lamisa. Ma, may mo bang muna na kaupaway? I don't think you should leave, Iha. Pangitaon ka si Buban. Sige. Dali noon. Let's socialize. Ila-ilaha ang uban na kaliwat, including some of our friends. Okay. Sige, ma. Finally, iyan na kita sa itong lawak ni Pao, hotel. ibutang na ko. No, sweetheart. Mas ganahan ko nga mukugos ni mo. You are so light. Mura kag papil kagaan. Oh? Pero gikapoy ka na. Ibutang na lang ko. Maligo na ko, Pao. Pilit na kaayo ang akong panit. Then magdungan tagkaliko. I will shower you with my kisses. Ha? Let's go. Mulahos na tas banyo. Pao. Paulo, no. Ikaw na lang una og kaligo. Uway na lang ko. Ibutang ko. Palihog lang. Sama, dili ka makigdungan ako kaligo kay mauwaw ka o dili lang ikagusto nga makigdungan ako. Ha? Mauwaw ko. Don't. You are so beautiful, sweetheart. Paulo. Ibutang natin ka din hidol sa batab. Salamat. Turn around. Ha? Ako na'y hubo na mo. Paulo. I know that you are shy. But don't, my love. Ikaw ang labing maanyag na babae ang alam ko. I love you so much, baby. O ginagkan niya ang aking leho. Ubus na niya ang sito sa ugang.
There you go. Wow. Dapat bumasok po sa limang taong. You're half naked now. Paulo. Turn around, Jen. Come on. Kiss me. Unsa? Gusto ko maikaw ang humo na ko. And I want you to do it slowly while kissing every part of me. Do it now. You are shaking. Ikulbaan ko. Ang biyagi mong kamot. Let me bite you. Ni Korta. Pagpalit itong isda sa merkado, Rosa, ha? Gusto mo kaon ka ng labas nga isda. Labas ka ng tuwaunon, yun ba? Kanya, pili o para kilawon, ha? Pagapit lang sa buong kining ginahan ko ka ng kamuti. Kamuti gusto. Kaya Dikahan na, good. ganahan ko mukaon na, eh. Kada sa alang ka mukha ano gusto. Ay, dili ako, oy. Kamu di ay. Ha? Di mo mangaon. Dili ba nga ganahan man kay kag gusto? Ha? Ipari si kamuti. Mayroon kay sayo pa. Lagaw na. Aron, kapalit kag isda ka ng labas kayo. O ba nun na? Ika-drive sa sakyanan. Ay, kapoy kayo. Si Kanor. Dadas Kanor. Kanor lay Si dadas. Kanor man. Ay, kadagahan man mo pangutan na rin. Ay, uso mo, lakaw ka dili. Sige, ato na ko. Magdakog bata araw, makitabaw na kong bitbit. Bahala ka. Ay, ang importante nga magkalakaw ka na. Ganihan na ito nagsigig siniyas na ko si Sweet, nga paduulo niya. Baya ba nga sa ilong? Sprikitik! Anong ko kabantay da? Namulakaw din si Nanay Rosa sa merkado. Huwag magdahog bata para makatabang niya. Huwag bandag ko. Si Mark man sa... Wala, klaro kayo. Si Mark nagdala niya. Siya gigida. Sip-sip kayo itong kanahan. Bantay lang ka na ako. Ato ko ni Bossing Lucio. Sip-sip kong buanga ka. Uy. Si Mark malagi nang naadias Luyo. Kung siya man na siya diha. Sprikitik. Doolo na ko, be. Sweet. Kini. Maya, kaapti kini mo. Mura kag monkey, ha? Ikapyo tayo ngagdritso. Maya ni kay. Abtik si kumisaw, ha? Abtik si kumisaw. Dali na ko nakuhat ni mo. Nangita pa kung paagi nga kanang makalagaw sa Rosa ba? Dadaan ako paingan sa inyong kwarto na. Gusto ko dito kay Bugnaw. Di pareha sa kwarto nga gipunduhan na mo ni Kanor. Alimuot ka ayo. Electric fan ray na Tingali ba yung sigihan kag huom ni ko, ha? Kanor, ha? Dili, no. Nahilabot ka ako atong pangag nga hugaw man kay itong kuko. Tinood? Laki. Sukad ka na himong kita. Di na ko gusto magpahilabot pa og laing lalaki. Ikaw na lang. Murag na adik mong kunimo, eh. Baya, bangag sa ilong. Uy. Sabi ka, migraine magkadiha. Niya para ba ta dinis Luyo? Migraine ka. Tingalig may makakita na to. Gikugos ka pa tubang na ko. Nagsigig kapag yung grind diha. Ay, ako, di ko mahadlok. Buti ka nimo kung masakpan ta. Kung mahadlok ka ba ni Rosa? Mahadlok ka ba nga masakpan ta niya, ha? Lucio? Di ka pa mahadlok kung masakpan ta ni Rosa. Ibutang na lang ko, Pi. Ganuman. Daan pagkit ko. Di lagi ko nimo tinudoy. Himuon ako nimong jerjerunon din hi. Jerjer kang Rosa, jerjer po ka na ako. Ikaw rin hayahay. Duhaming imong jerjeron, samtang ako. Ikaw rin mo hilabot na ako. Di na ko, uli na ko sa amo. Uy, ganuman. Nangluod na ko. Sabi niya,
Wala mo ka magluod kay ano niya mga naguntol-untol mga sa mga tubangan. Ha? Baya na unsa ba ni? Nangisog na mahinuon ni. Baala na sa diyang nangisog na diya. Uy. Nga. Uy. Sige, panluod pa. Sige, ganahan ko. Tanas kwarto eh. Pabugnahon ko ng utok ni mo. Di ko. Sama, anong di pa man ka? Doon na po rin kayo mahimo nga gikugos naman tika. Hangtod ka na sa mata magtago-tago. Wa ko maanat ini. Karon pa ko makagusto og lalaki pa ya. Nimo pag-cute nga komplikado na. Ay, ako para bagay nakagusto nimo. Aw ampot kun gusto pa ba ni? Di ba kani mao ang gitawag nila gugma? Unsa? Uy, bangag sa ilong bayana eh. Tawa mo ka. Isawad ko kahibaw. Kaya wa pa ko kasuway. Karon pa man ko makasuway aning pagpatia. I love you na giting ali. Kay ma-hurt mo ko kung makita ta ka. Uban atong Rosa. Awa kong dugan. Ano man na? Kaayo. Uy, BBM sigurong dugan na. Ano man na? Na-hurt man ko. Mupuwa akong dugan. Labi na git ang tumoy sa akong dugan. Kini pa mo puwa. Uy. Kana pa. Ihabwa, maguna ni mong bukid-bukid. Iya. Uy. Di ba ni puwa? Uy. Totoy. Kisa ni katawa? May nikitawa na. Litsi mo yan. Ay, sus, ang bata na tingalit to. Nakakita na to. Pasagti ko. Pasagti na sa tukoy. Ilawas na kas imong kwarto. Sige na. Hupuin ako aron mo pugnawan ko. Ganahan ka? Ganahan? Sumbong dagang busing ha. Namuso ka nila. Uy! Noy! Sprikitik niya ka din eh. Gani ka? Doon sa masya ka din eh. Tanaw sa nila. Sumbong sa deti ka nga namuso sa kanila. Yapag ka. Ingon man ka nga namuso ko. Kay niya ko din eh. Mitalaw nila. Yan ni aman sad ka. Isprikitik man sa kang dako. Sado ba namuso sa deti ka? Bukang ni bata. Bahala ka niya, oy! Tigo ang upaw! Sprikitik! Da! Sumbong pa ka? Sumbong lubot intong! Yay! Waya ni ama ni! Si Mark eh! Wala ko maduol na yan da! Nga nang li-li sad nila sa unahan ni Ate Sweet o busing Lucio! Ay itag tindan ng wala! Dolo na ko, be. Kay, wala naman silang busing. Nanood naman sa kwarto. Kana, Sweet. Kana. Nansay ka na siya. Ganahan ko, ana. Kana. Hibaw ko, ganahan sad ko ani man. Nangita kagaong? Ay, ako na lagi ni Bakay Hutan kani. Tikdang dong. Hinayon na. Makaininsik tagahat. Hinayon na puro na. Panas ini pa. Lisod kay. Lisod na. Mahurot ba? Lisod. Hoy! Dikitik ang dako. Ayoko sa muka. Dakpan ka. Ayoko sa muka, pawa. Si. Kay sundan ni mong lagbuso silang kwarto no. Naibuslot niya si mong gibarugan. Dapit. Paingon sa kwarto nilang busing no. Pawa. Oops. Asa ka? Ayaw ko babaki banog. Pahawa sa kong agyanan. Ay sa. Manglili sa ta. Sa buslot sa kwarto. Bahala ka. Hey, Mike. Hindi yan ko eh. Di ka mauban ako diri. Ha? Manglili ko.
Agay! Nang labay ka chinilas, ha? Sprikitik ang dako. Itsa ko ng chinilas ni mo sa arkuba nila ni Busing. Aron madisturbo sila. Buntag na. Nahinanog pa og maayo si Jenny. Gikapoy tingalig maayo. Kanindot kayang tanaw, bisan ko natulog. Inusintik ang tanaw ng iyang naong. Lami kay hagka ng iyang ngapil. Ikon siyang milihok. Apan wag hapon magkamata. Kapoy gid kay siya. Sorry, baby. Gihago ti kag maayo. Giingnan ta na bitaw kang daan nga panghandam. Kay oras nga mamahimutan niya kang asawa, tagbaw ko gyud ang akong kaugalingon nimo. But I don't think I will get enough of you. I just love every inch of you. You taste so sweet, sweetheart. Oh, milihok siya. Oh, napukas ang habol. Nagitabon sa iyang lawas. Oh, shit. Murag nang lihok sa bang akong cells. Pagkadindot sa iyang lawas. Kais-is baya, uy. Murag yun ugwa pa makaagig anak. But no. Kipapas ko na ang imong anak sa imong history sa pagkainahan, Jenny. Dili mo na makita pa ang imong anak bisan kalosa. I will make sure of that. But don't you worry. We will make bonds of ours. Ug andam ko muhatag ni mo anak. Bisan pag usa ka dosina nga anak. So, sweetheart, sleep. Take all your time to rest. Kaya the next time nga magduog ta, sa ato ng bed dito sa atong sweet room sa cruise ship. By that time, wa tay laing hunahunaon kundili ang paghimurag bata og mga bata. Shit, I love you. Mato na ko sa akong banyo. Kay murag kung magdugay ko din murag di na ako mapugnan ng akong kaugalingon. Dot antal niya ka, bisag natuog ka pa. Ako taon niya itong sa kasako dito pa yung napita maga. Huy, unsa ka? Kabata pa ni mo, murag dako naman kay kag problema. Kwa, kuya. Angang! Sprikitik! Angang! Nabitin man na siya, noy. Unsa? Nidola sa ka, ha? Unsa'y nabitin ba? Ay, saba niya. Kita mig yutots ganina nga dako kayo. Unsa? Buwang bata. Bata pa gani. Hanggaw ka. Di na mahimo nimo, ha? Di na mahimo nimo. Sa manan na umupon. Din man. Woy! Kita mig to ganina. Dito ba? Di ba, Mike? Kita tagbugid dito sa sala ganina, no?
Bukid niya ka ng, maray ka ng na-earthquake ba? Naguyog-uyog. Ay. Ang gaw na yung bata, pagtarong niya, oy. Ikaw rin nalingaw na. Unsay bukid ba? Kadiyot, ahak. Ang akong gitakaang basig na pagod to. Diyan na mo, oy, kay. Balik ko nito. Okay. Balik ko na yun, ha? Balik ko. Wala ka mong katawa. Kitawanan kayo si Ate Sweet, no? Kita ko sa iyang yutots. Misod sila sa kwarto nila ni Nanay Rosa. Sprikitik! Atong liliyo na! So? Bastos? Bastos! Kung magbinastos sila sa suits kwarto. Ilang gibinuangan si Nanay Rosa? Minaw ha? Nagdako na ko ba? Manguyab kong pareha sa itong Ate Sweet. Sweet kaayo. Muna jok dugos. Sweet kaayo. Dili parehas ni Nanay Rosa. Mura nagwa. Mau tingaling napulihan siya ni Sweet, no? Anso? Wa na nang imong nanay. Pulihan na. Pulihan na nagbatanon. Si Rosa. Oh! Agoy! Do. Buang ka. Nuk magkagalit. Diman. Lo. Naibot akong ngipon. Peh! Tukag di ko mabawas ni mo. Suko ka nga mapulihan ni mong nanay yung batanon. Wala na ilami mong nanay. Mapulihan na na. Opa! Pastas kita ha? Gusto na. Ay, nag-actress pa nung kay. Nagkadogo na siya tayo. Gusto na, Mike. Gusto ko. Ay! Gusto na. Ay, mo pataas, ay. Murag, nainaikan mo na ni Musbanog. Magpunog siya akong ini. Sama naman eh, magkatingog. Yung nagago. Tama, gusto ka na. Muna angay niya. Hoy! Yaan mo kung manimo, God. Yaan mo kung ninimo. Ay, tabangi ko. Aning banog, oy, tabangi ko. Pisko, namatay naman ka ni. Sprikidik, simba ko. Nitingog, buhi pa de ka. Huwa na magkamkaliho, God. Ang taktik ba na? Taktik na, murag ka ng gubat, papatay-patay. Badiya. Taktik si mong baga nga, pwerte man imong bunoga. Kung pa na ko itok mo itong kusog si Mark, patay yung dayon ka, madayon yung kamatay mo ang aga. Tik-tik na, oy. Taktik na, oy. Patay kita. Kagagko mo atong Mark, mau ba? Mo din pwerteng bunoga ni mo, gaan di ay. Sprikitik. Naunhan man ko. Huwag man ko kabantay. Mao na. Gitunto na las Nanay Rosa. Ilarag gitunto. Pantilagin ka na kung babayhana ka. Ako'y mabawas pa rin ni Nanay. Dixie, sarasabtong kagubot ganina sa gawas. Pasakti, bahala sila dito. Mas may nangdana ning ato. Okay, kininalian ni. Kinala makakuha tag tulog around sa dili pa mo balik sa Rosa. Tulog yun, dili mahimog. Duha o guwanhap. Duha Kung gusto ko, anak, minimum na. Puslan man gani ta sa merkado. Dali, mamalitag higot si imong buhok ha. Pugong ba? Og ingon man, mangukay tag dali-dali og imong sinina. Tinuod, nanay! Yay! Oh, kana. Oh, kani. Dali. Oh ha, kini pink. Pink kay higot sa buhok ha. Og may design nga heart. Ang ayan di kay ini. Aron mahipos kanuna ang imong buhok. Unya, apila na tuog ka ng hairpin ha, nga purple, nga may heart gihapon. O, ayaw ginig-wad aha. Aron kung magkalagyo magaling ta, mahinumdum kagihapon ako kung makita ni Nimo Leia. Kaya nga naman. Basta. Dali. Mangukay tag dali-dali mo si Nina. Unya tanan na apiton. Unya balik ko na to tong isda ang atong gipalit.
Ginoo ko. Unsa na barong orasa? Alas 10 na sa buntag. Ingon ini kadugay ko nga nakamata. Si Paulo, tingalig unsa iya ikasulti. Hain man ka siya. Mubangon ako. Itapis ko kinang tuwalya nga naibabaw sa sofa. Maligo dali-dali samtang wa pa si Paulo. Kakapoy sa akong lawas. Tibok gabi ko nga gigamit ni Paulo. Pero lahi nga Paulo ang akong nakauban kagabi. Gentleman kaayo siya. Musun ako sa banyo. Ay! Paulo? Nakamata ka na di ay? Good morning. Good morning. Murag ikapoy kag maayo. Mga wala lang ti kapukawa. Magdungan untag ihapon ta sa pagkaligo karon. Miuna na lang ko. But still, mahimong ubanan gihapon ti ka. Mahimong maligo ko pag-usab. Ayaw na. You scared of me now, sweetheart? Gikapoy pa ko, Pao. I know. And so, I will leave you now. Pag humol makadyot sa tab, aron nga ma-relieve ang imong soreness. Magpa-room service na lang ta o makaon. O humanon niya ta nga mangaon, mga tulata. We still have a flight to catch. We are leaving for our honeymoon. I love you. I love you too, Paulo. You're the best thing that ever happened to me, Jean. Please, don't ever leave me. Paulo? Mamatay o mupatay ko kung biyaan ko nimo. Paulo? Always remember that. You are mine now, Jean. You are now my property. I take a strong hold to whatever is mine. Ang ako lang. I don't share. Not a bit. Papason ko ang tanang butang nga makailog si mga atensyon din ako, Jenny. Kiniduha ka parisan sa ledger. Kuhaon ta kini. Pao, nipis ka ayo. Exactly. I like that, alam nimo. Musamot ka kalamit ang ahon yana. Ay, karon para gani. Murag muto na nga akong laway nga maghuna-huna nimo nga magsulod ini. Touch it, sweetheart. It's getting hard. Paulo, niyata sa mall. I love that reaction of your sweetheart. It's so epic. Paulo. I'm just kidding. Of course. Dili ko kanay pabuhati mo. I love you. I respect you. And I have a name to defend my love. So no. Absolutely not in public places like this. Kung niya hinoon sa atong room sa aeroplano, we could do it there. Ha? There you go again, my love. Musabot yun ang kuman ako di mo magtanawan ng imong inosente kayong reaksyon. And, sweetheart, believe me, I want to take you now. Unsa? So, let's go. Bayran tanan niya itong mga napilian na imong dadon sa atong biyahe alang sa atong honeymoon. Ako na dyan ang uban ninyong gipangdaro sa paingon sa kusina. Kami na lang ni Leah, si Bio. Madara na ni namo. Sige, Leah, dali na.
Nanay, upan ko sunod ha at merkado ha. Lamia sa ice cream, uy. Huba! Dali, magdali ta. Lutoon para ba nato ni? Lainan ta kaini unya ha, ini kaluto na aron makahigop kag sabaw. Kani, bunali nagmaayong bata, sweet. Usa? Hala, natapok lagi mga bata diha sa gawas, nanay. Dali. Usa may lagi tapok adi ha? Bunog ka nagmaayo, maldito ng bata ah. Mangag sa ilo ng bataan eh. Mutong lang bunalan. Ha, Sprikitek, da, kabawas lagi ko nimo. Naanad ka na maghimog kasamog din ha? Maldito kang dako. Ha, da, sige pa. Pagabi! Padapli mo! Pagabi! Kuya! Ginoo ko! Kuya Mark! Mark! Kuya Mark! Hawa, Rosa! Usa may sa bata halusyo! Nga nung gihigot mo na siya sa punuan sa kahoy yung gipunalan! Maldito na bata. Tanawang naong ni Banog. Tanawang naong Banog. Bunog kayo. Wala, isprikitik ni kagnaw. Busa, pahawa niya. Kay bunugon ko na bata. Lucio, unsa ba? Bunog na kayo na siya! Daga na lang po na niya lawas, oh! Husto na, Lucio! Ayaw sa glabani kay mo samot og kadako ang uwi ni bata. Mao cute! Pahawa na, Rosa. Dili ko! Lucio, unsa ba? Igo na pagkastigo mo niya! Daga na kayo siya glabon, oh! Kuwang pa na. Husto na lagi, Lucio! Ako na pakingsulti sa bata, okay? Mark dong! Gano'n pag ipunaw mo ni Mus Banog! Anong tutok-tutok ang ganako, ha? Sukol ka? Taas na kang sungay buangin ka? Sukol na ba ka? Husto na lagi! Lucio! Kita ka, Rosa? Ha? Kita ka? Sukol lagi ng batay. Maldito yun. Ano, bunala na ko. Mutong lang. Tikalig magkautot yung buang na ko. Igorang mo sa guntog bunalan. Animal kang dako salbahis nin. Ikaw ang salbahis! Hala, Syo, oh! Salbahis ko na ka! Hala, Syo, ay, nakalimot na sad ko. Makasyogit ko ni mo, sorry. Sige, Syo, bunuga pa na. Aw, kuya, bunuga na. Kulatahan nagmaayo. Pangagi na, aron maparihas na siyang banog. Kung ikaw ka ang akong pangagan, bayana ka. Unsa? Awa, Syo! Pangagan ko ni ate, Syo! Suwaye, Rosa. Suwayig dapat si Sweet. Kung di ka ba mabunog na ko? Bunugon ko ni mo tungod lang ini babayana? Unsa man ni Lucio? Murag nagkaklaro naman ning duwa ninyo duha? Ay, naunsa ka ba ya, Rosa? Upatol ka magbata, uy. Kabata pa na ni Sweet? Patol man gani ka? Uy, unsa? Oh, tingsi man ka? Ha? Tingsi man ka? Ha? Tingsi man ka? Kaya nga po kuya! Kuya! Di ay Rosa! Hoy! Rosa! Buhi ang buhok ni Sweet. Buhi siya! Dili! Gusto na ate! Pawan ko ni babayana ni Pawan! Ging ang buhi si Sweet! Gusto na! Lucio! Gisagpak ko na mo! Tungod kay gahi ka ko! Gahi ka sa... Ipasidanaan ta na kang daan nga ayaw pasakiti si Sweet pero wa kagyod mo pa to! Awa kuya, daghang kay buhok ang naibot. Ayay, diri, awa, agay. Ala na, bebe. Agay tay hupa kuya, Kuya, unya actually, hagki mali ka pa, kuya. hagkan. Hagki kuya. Hagkan? Sakit man. Hagkinin ko muna ko ay! Hoy! Rosa! Musa na? Rupa ba na to? Rosa! Sweet! Uy, maya ang imong baba. Nagdugo. Litsi ka yun, Rosa! Ayay. Wala pa yung bata pa ni mo! Ha? Mangkit, dali! Nanay! Boy, si Nanay Rosa! Oy, busing! Ayaw siya unsa, busing! Litsi! Utro ka pa! Putubot Ayaw, naman! busing! Maluoy ka! Lia, anak! Salpahis ka, Lucio! Salpahis ka! Ipatira ni mo ang bata!
Balita! Aron pakungon ta mo! Mga bangag mo sa ilong! Dali! Lucio! Lucio Saboy! Ikaw! Lia! Anak! Barog! Barog na! Lia, anak! Barog! Barog! Da, Mayra. Kikuroy lagi ni Lucio lagi. Unsaon ka siya ni Lucio sa ilang kwarto, no? Aw, labing siguro bunogon si Ugmaayo. Ha? Da, nakabawas ako sa iyang pagbugno na ko. Leche siya. Sakit ka akong oo. Ha, kamahal na bang magpariban niya gibiraras piste. Nanay Rosa! Nanay Rosa! Gaya ka lang diha. Wala mong nanay, oy. Bunogon na turo ni Lucio. Ayaw, ati. Pugni si Busing, ati. Ing na nga, di lang niya bunogon si nanay. Ano mo pagong magkano ko? Hilas di mong bata ka. Che! Uy ko ninyo, Dini! Uy ko! Spikitik! Uy ko! Ganya! Mapagaling ko magkapaos ni mo! Sukmaga na, Banog! Ayaw! Ayaw, Banog! Bad man na! Bad? Iya mga kong disok magmayo! Kita kayo niyo! Pangad na ko do! Awaw! Pangad na ko! Pangagan sa nimo na! Hoy, hoy, sweet, hoy. So magkaoy manulusol magkagbata, oy. Ano ngayon? Ay, na ko ni mo, God. Ano ngayon? Bantay lang mo na ako. Ikaw, bantay lang ka na ako. Isumbong ta ka ni Nanay Rosa. Isumbong ta ka. O gusto mo ko na imong isumbong, Aber? O sige, paningkamot nga makabuhi ka na sa imong kapos. O kapasa imong Nanay Rosa nga gikulata na ninibusing karon kay milaban ako. Sige, go! Nay! Makabuhi lang ko din iyo. Bantay lang ka na ko. Imo kong gibauran, ha? Isumbo ta kang Lucio, ha? Kay bao ko. Uyab mo ni Bosing. Nakita ta mo. Unsa? Isumbong ta mo ni nanay. Isumbong ta mo. Kita ka? Isumbong minimo ni Lucio? Ayaw, Mark. Uy, ayaw, maluoy ka. Kada unsa imong gusto. Buhi ang tikadya sa kahoy nga gigapusan ni Bosing, ha? Ayaw mi kisumbong. Please, please. Pero joke ra. Sige! Sumbong kanahan. Sige, ganahan kay ko. Uban na patakas ilang kwarto. Bye! Yabag. Buhi ko ninyo. Buhi ko ninyo. Katok man to mayana. Hoy, Kanor, sama. Dili bang imo man tong uyab? Ha? Sigar laging mata ni mo ganina. Huwag kalay buhaton sa imong nahibawan, ha? Siya may akong buhaton nga. Nibaon naman ko. Unsa? Unya? Bahala sila eh. Ilan ang problema. Basta, tupad niya pumigigda ni Sweet na ako. Diyan na mo eh! Lain agad. Pwede rin na? Kuya, buhian na natin si Kuya Mark. Sige na, tabangi ko. Sprikitik! Ay! Kisa naging nun. Mapagani ko kabaos. Pasok maga sa kuwanan niya. Sumbag ron kay ilabay ka sa ato. Sprikitik! Kidaw ka! Lason! Kuya! Ayaw! Oy! Ayaw! Buwang gini bata, Sumbag dangdagan. Hey! Kuya! Na ba niyo? Natin lang buhian si Kuya Mark, Kuya. Sige na, tabangi ko. Skang paita, day. Skang paita yun. Ganahan ginunta kong mubuhi ni Kuya ni mo, pero unsaon man ako nga. Wa may instruksyon si Busing Lucio nga pabuhian na smart. Ako niya malintian. Kuya! Musupa ka nagbigayin ako, ha? Ikaw ang hinungdan ko nga nung bidyak ko ng uwa ng mga bata! Buaksyon na sila nagsukol na ako tungod di mo! Kay mo laban ka Manila, ha? Mauna! Huwag nagkas ilong! Mabagit ka na! Nga itong problema ha, Lucio! Ang mga bata pa yun, ha? Dili unsa no? Ang imong relasyon ni Sweet ang atong problema! Asa? Buang ka? Nabuang ka? Ay kong pasagili, ha? Sige!
Sa? Nayabag ka? Naibaw ko! Bisan og dili ka pamuangkon, nakita na ko sa iyong mga lihok, Lucio. Mas pinangga ni mo siya kay nakong imong gisaaran sa way katapusan. Oh. Ay naman ang imong saad, Lucio. Di ba matod ni mo? Way boy ay? Way biya ay? Nga kung makatigom ka na unya, pakaslan ko ni mo? Nga magpakabuhi ta layo ni ining tanan? Ha? Layo sa mga mata nga muhukom sa atong pagkatao. Nga magpuyo tang malinaw ng balipayon. Kitang duha. Hay na. Wa na no. Di ba wa na? Tungo na to, babayana! Maria! Tugani ko sa tinuod. Ayaw ko himo ang buang, Lucio. Kami na! Bangag sa ilong, unya-un sa man! Karon ka na, hibaw ka na. Usa may buhato ni mo, ha? Unsa! Sweet. Laina ni mo eh. Pamilpil ka man kundi kung mohikap ko ni mo. Samnon ka eh. Ako biyayab ni mo, ha? Klaro. Istorya ra ng uyab ta, uy. Tiket ta kapaingon din hi. Pero ang tinuod, tiket. Sabad ka nura ka, uy. Tanaw na gitsura ni mo, halhal ka man lang. Kapangag naman lang ngipon kay ni mo. Nyahaw-haw ka na ako. Dapat kukunin mo ay, waka ilag nail cutter. Makatitanos na. Ako naman ang kitkiton. Day? Ay, mga nail cutter ko day ay. Bisan pag ibton pa ni mo imong kukuk animala ka, di gihapon ko ni mo. Sumbong tamong Rosa. Ay, kanuer. Giran. Ay, kukadlok ka. Ay, ko kadlok ka, anak, kay mo gina akong gipaabot. Nga mahibaw si Rosa nga kami na si Lucio. Ug sa higayon nga mahibaw na siya. Ha? Rosa out, sweet in. Ako na unya ang mamahimong Rayna dinhi. Ug kana si Rosa, mamahimo na unya na akong ulipon. Unsa? Oh, siga man ang mata ni mo. Siga mata, siga ni daan. Kuyaw ako din mo. Kuyaw cute. Maong karon pa lang, sugod nagkurog diha. Kay oras nga mabalandra na unya ang among relasyon ni Lucio, ikaw bati akag naong. Balandra. Nga naman ko, balandra. Musamot nagkabati ng imong naong. Yatis noon. Bibi! Hawa di kimatog na ko. Labad akong usa pagbugno atong tiguang Rosa. Nga no. Ay, maguwang lang nimo pero dili pa tiguang. Mas gwapa manggani si Rosa nimo. Bastos ka da. Yay. Ha? Nagpaga. Bastos ka. Nagpaga. Sige! Suwayi, kung dili ba maputol ang imong kamot na misagpa na ko kung isumbong ta ka ni Lucio. Sus! Baya ini. Sige! Kamahay ko biya. Ang gidata ka din hiyo eh. Di man naghihapon ko makapahimos ni mo. Uwahin lang pagmahay ni Monor. Uli, di kay. Habiday! Uli ito. Tug dito sa gawas. Adto ka matug sa gawas unyang gabi ha. Kay sugod karon, di na ko magpatupad ni mo. Unsa? Kuya, inom tubig, Init. Sige lang, init. Ano naman ko ining init? Iyo kong hilak. Dili man ikaw ang gigapos din eh. Luoy man ko ni mo. Mas naluoy ko ni nanay day. Wapa ba siya mo gawas gikan sa kwarto nila ni Busing? O ko kay Pao, kay ni aman ko uban ni mo. Naon siya nagharot si Nanay Rosa? Ambot lang. Anong misamot magaghilak diha? Naluoy man ko ninyong duha. Ilom na. Misamot ni maglagot. Maglagot ko ni Busing Lucio. Inigdako na ako. Lagi. Basta lagi.
Magkagawas lang ko kikan ninyo. Magpulis mangita ko. Unya, dakpon din ako na si Lucio. Nasama na, kuya. Inigdako na nako. Dako naman ka. Kanang dako na gid ba? Parehas nila kadako. Mas gamay pa man ko nila ron. Mao nga, dili pa ko makasukol. Dako naman ka, kuya. Hilom na. Hilom na niya. Leia! Hey, nagdamgo ka? Oo. Nagdamgo ko sa akong anak, Paulo. Kimingaw na kay ko ni Leia. Dili tago po na ato bakasyon sa imong pag-una-una sa imong anak, okay? Gusto ko nga pulos happy memories lang ang imong unta sa ato pag-uban ka. Come, fix yourself. In 10 minutes time, landing na kining atong isa ka ng aeroplano. Then, mula husta dito sa pier di ito ang dakong barko ng atong sakyan. Okay. Hey, I said snap it out. Matod ko, dili tagubon ang atong honeymoon sa paghuna-huna ug pati. We will make our own memories, okay? Happy ones, okay? Okay, Paulo. Paulo. Sweetheart. I love you. I love you too. Come here. I want you to be happy with me, Jen. So happy nga kalimtan mo na ang tanan sa imo kakapon. Paulo. Kadako ining barkuhan. Yeah, huge one. Usa ka buwan tayo na usa kay nini. Huwag nakasiguro ko, dili ka matiyon ka na ay tungod kay kumpleto sa kaymanang kalingawan kining barkuhan. May diskuhan, may bar, may swimming pool. They even have a gym. But no, dili ko musugot nga mag-gym ka. Dili ko musugot na may laing lalaki nga mututok sa imong sampot og dughan. It is exclusive for my eyes. And for the rest of the night. Labaw nang, dili ka bation o kalay. Kaya ko na'y bahalang mulingaw nimo, ibabaw sa kama, o tanang suok sa atong lawak nining barko. Paulo. Are you on pills? Ha? Wa. Shit. Paulo. Ay, kalusa ka pa ba yung taon makatuon nga dili magdanghag gini? Nagtumal ka untag pills knowing nga magkauban na takos for sure dili ta kaundangan. Papawayon na ka kung mga unata. Abi ko gusto kang makaanak ta. Of course. Gusto ko makaanak ta. Apan dili sa magpagkakaroon. I want to enjoy you first sa pipila ka tuig una pataka pamabtusan. Paulo. Abikog. Huh? Wagi ayon ang batasana. Ang abikog. Abimog, mauna pero dili di ay. Abimog siya na pero dili di ay. Abimog, managsama mog hunahuna pero dili. Mauna, gamit ang utok, Jen. Anticipate! Paulo, I'm sorry. Hey. No. Don't cry. Huwag ko masuko.
Don't cry. Shh. It's okay. As I have told you, kumplito kining maong barko. They also have a pharmacy here, so definitely may pill sila. Busa, ayaw nakakol. Nya, mumabdos ka. Magpalita ka ron dayon, okay? Okay? Okay. There you go. Give me a smile. Then a kiss. Wow. So good. Paulo ni ato sa gatit ang dako. Doon na dagang mga tao. So what? Kasagaran na ng mga tawhana. Mga nag-honeymoon sam na sila. Mga honeymooners sam na sila. They actually don't care. Paulo, dili lang ko din eh. So, you want it private? Okay, sweetheart. Let's go. Ay! Paulo, ibutang ko ba? Ibutang lang Let ko. me prove it to you. Yeah. Bisag taas-taas ta o gintang sa edad, mas kusgan paghihapon ko ikumpara sa ubang mga batanon. Paulo! Sige. May barug ka naman. Lilion ako kung gibuhian na ba si Mark. Hapon na. Ikapoy na rumayo ang bata. Dili nila buhian sa Mike kung dili na ko sila ingnon. Busa, diri na. Diri na. Palik na diri. Tagbawon ti ka. Aram di ka makaingon nga alkansi ka. Naibaw kan dili ka na ang akong giapas ni Molusyo. Kaya kung ka na lang butanga, dugay ta na kang gibiyaan. Sa? Kung sibuti mo'y pasabot, ha? Hindi kumayos ka, ma? Mayo. Mahigam ka ng batanon nga si Sweet, kundi ka pa maayo. Pero dili ka na ang akong giapas ka ni Molusyo. Ang imong gugma. Ang imong gisaad nako sa una nga ako ra. Sigbalik, oy! Saan ka? Dini ka gawas ko din eh. Asa man ka? Ato ni Sweet. Ato ko tiwas niya. Wa pa ka matagbaw? Lahi man ka. Ug lahi sa magkalipay nga iyang ihatag na ko. Musa diha ka na. Lusyo ayaw na. Saman? Dili ko masugot nga ingon ini ang atong set up, Lusyo. Dili mahimong ibahay minimong duha. O kung sa'y gusto nimo, kuhaan kog apartment si Sweet? Kinahanglan mamili ka naman duha. Kung ako ang imong pilion, kinahanglan palayason mo ka na babayana. Apan kung siya ang imong pilion, ihatag na nako ang akong kagawasan, Lusyo. Gamo palayo ni inindapita. Unsa? Sakit man alang nako, pero mas gusto kong magbuwag na lang ta. Ikaw ba? Pag nagkisilong, kusuga na ni mong mapalagot, ay. Lucio. Saan? Parusunti ka ko sa ron. Lucio. Nahibaw ka yun? Nga oras ka makasud ka din eh. Dili ka na mahimong mo gawas. Unya mo ingon kang hatagan di kagawasan. So ka, nabuang ka na? Dili mahimong duha kami sa imong kinabuhi. Di ka gusto? Dili. Pao, sige. Di ba ka? So good ron. Si Sweet na ang akong ikaipon. Usa? O kay wa ka man kaha makauyon nga ingon tanin eh. Ala, sige. Panguhaan ang mga butang ni mo, ipagawas gi ka nini. Kay si Sweet na nga akong papuy-uning akong kwarto. Salbahis ka! Sa ingon lang yan ako sa iyo, Lucio. Wangag sa ilong.
mo man kong gipapili. Si Sweet ang akong pilion. Kay mas batanon. Salbahis ka! Ah? Salbahis ka! Salbahis, salbakuta lang kung bako. Nagmahay ko kung nga nung nagpadako sa kung tama ni mo, Lucio! Nagmahay ko! Nagmahay ka! Kaya ang akong saghan. Sakit ha? Gusto na! Gusto! Lucio! Nga naman? Kaya mas game siya ni mo. Ikaw nagkadugay, nagkawa kay lami. Nagkauga ka na. Mas gusto ko ang kanhing rusa kato bang pagdag sa ilong katong wild, ha? Katong rusa nga way laing giuna-una. Katong rusa nga mutuman sa bisan unsay akong gusto. Og dili kining bagong rusa nga imong gipakita ron. Namihumo ka na. Bibati ka nagkaluoy ang mga bata. Ora sa kag sikin sa saona. Tinuod? Ay! Oops, oops. Kapiyot ka magkalit. Magay ka na sao, tika. Gaan ka May kong sao, da? Happy kay ko, Syo. Imo nagipahibaw si Rosa nga kita na. Syo. Kung mananap ka, unsa ka? Mananap, ha? Ako, unsa ko, kuhan, kining, gusto ko, nga, leon. Wow, king of the jungle. Hello. Nga naman, ikaw, unsa maday ka? Ha, kung mananap ka, unsa maday? Ako, kung mananap ko, gusto ko og baby nga unggoy. Uy, unggoy, bibi, ha? Bibi, unggoy. Unsa? Ano man? Sige raman na sila pakugo sa ilang mama. Ingon ani pa. Uy. Ano sa ba mga untol-untol din ang unggoy magpakupos, ha? Dili. Ha? Gusto mo na, magsige magkag-untol-untol. Aron masyat. Unsa? Mga. Tuno ko sa imong kwarto puyo, ha? Palayasan na to sa Rosa, ha? Ato rin ka puyo. Pwede na. Pero ang palayason si Rosa, marag di pa mahimo. Kaya mabulabog nga akong negosyo. Sakit, kuya. Sakit. Kinagansi mo mga lapot. Nay. Nanay? Hila ka? Wa. Naluoy lang ko ni Kuya Mark ni mo. Prikitik! Sus! Mayra! Banog, pahuway na ka mo. Mamahuway na mo. Lakip ka liya. Ug ikaw sa Mark. Mamahuway na ta. Ani kay ta, nanay? Papa ta? Liya. Tupad ta. Yay! Ang tapat ko ni nanay, kuya. Unya nakahawa ni sleep na nako, nanay, ha? Dinilang ka sa kong tupad, namo ni kuya. Unya kay di man makabuhap si Kuya Mark nako kay nayayay man siya. Unya di sa siya kakanta nako. Mong ikaw lang sa kanta og hapuhap nako, nanay, ha? Sige, Leia. Tingalig pa sa kita na sa kanibusing nga may da ka din yung uban mo, nay. Dili na, Mark. Ha? Musugot na si Posing, nanay. Tupad ka na mo. Leia. Dinira ko tupad ninyo. Gikan karon. Anay nakauban ninyo. Ha? Ani nakauban na mo? Ngano man?
gipalayas na ka ni Lucio sa inyong kwarto, Nay? Mao ba, Nay? Huwag ka ng sweet na ang iyang kikauban ka ron sa inyong kwarto sa una? Mark, ka na may bangon ka. Ako'y mo bahos at babayahan na para ni mo, Nay. Mark, ayaw na. Ayaw na. Sprigitik! Hala! Suga! Sige! Isong magaka! Sige, tuwa! Sige, dayon! Suga! Patuon ako, Mark, ha? Patuon ako. Dili may mo mapakalit-kalit kasi mga lihok. Wa kay mahimo pa ato ni Lucio. Pagkalagot! Kung ko pala ko karon ay patiyon ako sila. Mark, dili ko po ito magkabati pa ko pag-usap nga mo iyong kaato, ha? Magkasa ka. Sa nga mo huna-huna kag sama ni Ana. Huna-huna akong unsa ug asa ka paingon kung magkapatay ka, Mark. Dili mo mahimong gubon ang imong kinabuhi tungod lang kay naglagot kang usa ka tawo. Sprigitik! Sus! Kung ako pa na, ako nang buhatan ay. Lagot ka ko. Sige man! Sige! Buhata! Banog, kung makapatay mong tao, asa man mo paingon? Dili ba sa prisuhan? Kung madakpan, may magpadakop sa ko. May magtago-tago ka gikan sa balaod. Apan dili ka makatago gikan sa mga mata sa Diyos, Banog. Sus! May gabantay na siya nato. Kung gibantayan ba niya? Dili on kami kawatan og makalilimos ron sa daan. Banog. Hiluwas lagi. Banog, nagkasabot ko sa kalagot kay mong gibati karon. Apan, may masayod ka. Nga luyo ni nigta ng mga pahitabo sa itong kinabuhi. Bati man kini unindot. May Ginoo nga naglantaw na itong tanan. Sus! Kung dili mo man maangkon ang kalipay din sa kalibutan, may mo sa laing kalibutan, Banog. May kalipay nga nagpaabot na to dito. Og na ilangit. Doy ko ka, maybe? Ha? Ay, simba ko na sa impirno, be. Be, sao naman lang. Siguro yun nga ito ta dito. Hindi ka punta katilog kalipay. Mang, kaning kalipay ngayon mong gingon. Anay laro, eh. Anay laro. Depende na ni mo. Andiyan mong buhato na malipay ka. Oh, ha? Mo, ha? Pwede na ka magpastor, no? Sprigitik! Banog. What do you like to eat? Sa kadagang pagkaon din, he. Murag naglibog na ko kung unsay gusto na kong kanon. What about you eat me? Paulo. Well, don't I taste good? Shh, mabatian ka sa uban. Mauwaw ta. I don't care. Sige na. Magsalad lang ko. Eat something heavy. Kay usa pa lang gani tagasimana din ni sa cruise ship. Pero murag mihugo ka na da. Do I tire you that much, sweetheart? Pao. What? Tell me. Do I? I knew it. But the question is, did you enjoy it? Pao. I want to know. Am I the best? Say it in words. Yes, Paulo. Shit. It was. Let's do it again. Unsa? Sige na. Dito lang ko napita, ha? Mutanaw ko kung unsay akong gustong kanon dito. Go on, sweetheart. Just make sure it will satisfy you. Kamalipayon ko karon. I have never been so happy before. Si Ginny lang di ay ang nakuwang sa akong kinabuhi.
Ug karon nga asawa ko na siya. Wa na ko'y pangayoon pa. I am just so happy. So fucking happy. Oh my goodness. Oh, may lalaki nga miduol niya ug nakiksulti. Shit. Nakitabi si Jenny niya. Oh, ug katam isa yang pahiyom. Shit. Murag nang hugot ang akong tangkugo. When I talk to you, I know you listen. Kailaan dapiton ka mo namo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Nanay Rosa. Tagsuwat Marites Parba Albores sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O mga to ka-listeners, ang part 7 sa Nanay Rosa o misugod na git-ngit dire no. Pero bita ni nga cellphone kining dili ning bag-o ang gigamit nga kamera na turon kay hanap ning bag-o no. Logi og kamera ni kumpara ning kining sponsor ni Ma'am Life Journey sa una nga cellphone. Mo tong gamit ron nga bisag git-ngit na kay hapit na alas 6. Quarter to 6 na no. 5:45 ang oras mga ka-listeners no. So, pero tinaw gyapon ang landag niya ba klaro gyapon akong naong ba dahil ni usa nga mo sugod sa blurred ba wala nga sulit gyud ni iba gyud ni mahal og ubos-ubos og presyo dahil yung sa kamera mga kanisa no wala nga kirila akong igamit kay lumalaban man yung cellphone na kay bisag ni action nagburot iyang battery pero dugay malubat kay kinabiliban ko lupig ning bag-o na ko ini bag-o man tani pero kung ikumpara sa battery, kiri ning burot tago ning cellphone na pero taasag lahutay dugay malubat, dali ma-full charge, dugay malubat. Kiri dugay ma-full charge, dali malubat, baliktad ba? Kiri kay kompleto gyud. Dali ma-full charge, dugay malubat. Kiri dugay ma-full charge, dali malubat. Dugay ma-full charge, dali malubat. Kini dali ma-full charge, dugay malubat. Muna nga sulit gyud ning medyo mahal ang presyo. Nga kini akong gigamit ron nga atong pang video kay taas og lahutay ni nga klase sa cellphone no. Og di nila ko malimtan sa Ma'am Life Journey aning pag-sponsor niya ani no sa una kay itong time na nagugba itong Huawei sa una ba. Mao ni iyang nga gi-sponsor niya nga makapadayon ko ba. Muna nga karon nakapadayon ta. Kini jud ako og natabang gud kay taas man ni lig-on taas lahutay ba taas og memory camera ang ako lang kabalak-an mo nang napungkos ko palit aring isa kay tungod lagi mahadlok og kalit lag ka analitan di na bitang kalit lag ka off ba nya na ba ako mga account ani nga cellphone wala nga para safety akong mga account gi balhin na nako ring bag-o para ma-sure gud nga di gid mawala ba eh sig usa lisod magunay ka nang magbalhin kag laing cellphone manita naguba ni balhin ka pangitaan man ka sa una bitaw ka ng security code yung ana bitaw kung sang cellphone na record kay paninglon sad para ma-sure mo ako gid nga ning sign in sa laing cellphone pa na naliguro ko daan gibalhin na ko daan dire sa bag-o kay para makapadayon gyapon ta kay bisig mawa ta kalit ba ning atong pag-upload buti nga mo na ma-upload si Sir Jan ana sing ana ba no manang naliguro na ko daan itahan na ni mag-advance sa daan para dito makakuan ba no dito masugamak sa kuan ka kay nakakakuan mo ko sa akong amigo nga giya pagkaguba mag-iyam itong gipaayon gibaligya nadani na dito yung account resulta naghimo lang sa laing account di naman ma-recover yung YouTube yan na ba wala mga ka-listeners no yan taas naman akong istorya, no? Gabiin na, mag-try lang po kong intro vlog ron sa Digong Tingali. Bisag wa pa na akong ma-edit, pero try lang na ako. Basig dahil. Huwag mahuman akong edit, ma-upload na ito, no? Kay matik naman ang video. Advance na daan. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.